Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala mab'uuth rahmatan lil alamin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyamisi ko agama Islam, ayadem paman na sumpatan tanu sagyang kaiya kapamagusay tanu nagyang kuto di itano di kapamanutulan o di na kapamanutul si ko mga tutulan adin na kekuatan ron andeuan nagututulan mapagabagriyan nagyang kuto paratiatano nagugyang kuto paratiatano nagugyang kuto koneksyon tano si ko kadinan tano Rabbul Alamin. Mga pagariya, yang iya penutulan tano na tutulan na ya sa gyang kuto sa kataw ang manguda nagugyang kuto ay naiyan. Mga pagariya, katawan tano agyang kuto bebaya o mga inas iko mga watairan. Igiraman ito adin na miyaw laula agyang kuto wata na agyang kuto inaiyan na dadin nakapipi aginawan yan. Nagu daabaw ni turug amapia nagu tanto din ako di makan demar apamikiran nagyang kuto ang mga ina. So, aya kailangan si ko mga wata nagyang kuto pakatumanairan nagyang kuto bubayiran si ko mga inairan. Yang kaya tutul mga pagariya na penutul nagyang kuto sa katawa bai. Mata natigyan suwata akan amang uda na miyabiyag sa kaniyan o mga dato sa room. Ay mana na miyada ka agyang kaiyawata iyan amang uda. Yang kutuwain na iyan na tigyan da abakan tamok. Aya buat tigyan na tamo kakan nagyang kuto lawig. Adia kang panamapusah. Agyang kuto lawig. Ka opama. Kuba ka din na pusah. Naguad na mamasaun. Nagyang kuto kapusah na kanon. Nada kagagawi naguda kadundo nada aban baun iturug naguda aban niyan nakapakat tekena sagyang kutua lawi gami sama nuto na tigitan wa miya karata-ratad na lawig uli na paman na di mapesa sabab sagyang kutua kay to iyan nagupaman na karata agyang kutua lawig agyang kutua bay. Yang kuto di kapamimikiran agyang kuto agyang kuto manguda na aduna miya kauma penunutok sa agyang kuto lawigyan. Kagi ko lakaan yan agyang kuto mamimisi taon na milay niya agyang kuto luksada to. Agyuti miya kauma sa agyang kuto bai. So kaya pa kauma agyang kuto lokas ada to na inipuro yan agyang kuto ulo niyan sa langit. Nagyang kuto kinipuro niyan no ng mga pagariya na penutul nagyang kuto lokas mindua agyang kuto miyakaw mo na mamimisi taon. Nagyang kuto kaya pa mga niyagyang kuto kaya pa kaumanian na ini pamangan inian
O di nasiina iyan na ini pamangan niya nagyang kuto miya kaumakiran amyamang nisiku Allah subhanahu wa ta'ala. Paman na tigitano sa kanya ni kaya sabapan sa kaya paka buka nagu kaya pakambelingan nagyang kuto wa ta'iyan na lagi dia naman buhay ni pamangan niya siku Allah subhanahu wa ta'ala. So kaya pa kaumagyang kuto wa ta'iyan natigagyang kuto ay na iyan agyang ka iya paman na wata akan naad na penutul niyan si Erka. Namia nunutulan agyang kuto amang uda. Sapi teruya na tigiyan amya kaisa. Udi na siya ko man natigiyan amya tagu sa agyang kuto sabaed sa agyang kuto amang adato sa room. Apada ka natigiyan agyang kuto amang abiyag amang tao. Paman namada kalasira na mabibiyag agyang kaiyada to. Agyang ko to atigyan na dato na adan na sapadan yan. Agyang ko to makabibiyag kira na dato na adan na sapadan yan. Arong kami ding gelebek. Sama no to na din yan ipakang gelebekan agyang kaiya mga tao madada kapian. Sa uman din na kapitan, nag-YouTube ni galaba kami. Di sira ni Gerdin, di sira ni mamumulaan. Namya kay sa atigian alungan. Nagyang kutuwa dato na luminyo sa kaniyan sa gyang kutuwa diserto. Napya kaunot kami niya nakaanami sa kaniyan di ka serbisyui. Oriyan yan natigian napya kabaling kami niyan. Nagyang kutuwa kiyang belingan namin sa giyang kuto dar pairan sa giyang kuto oras magrib o di natigitan orian magrib na giyang kuto patung agiyang kuto manguda agiyang kuto wat agiyang kuto loks na kiya bukaan o di natigitan agiyang kuto ipapatungon itataliyon sa giyang kuto ainian na kaya bukaan. Namiya ulog sa giyang kuto lupa. Ini seun agyang kuto mama. Wan tunay oras udi nawa kato agyang kuto kaya ula-ula kaya bukaan agyang kuto itatali sa giyang kuto manguda. Nasukya teruan yanon. Nagyuto din sa oras amya kau maagyang kuto mamimisita ada tu sa agyang kuto ay na iyan. Yuto so paman na kinipuron yan sa agyang kuto ulo niyan amya mang niskan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tiga agyang kuto manguda asukya buka iya tigyan sa agyang kuto mi papatong rakan sa ai. Nagyang kuto makababantay kiran. Udi natigitan gurdi kiran. Namya ilay niya nagyang kuto manguda. Akya bukaan nagyang kuto mitataliron. Fasaha natiyalwan yan. Udi natigitan alialis yan nagyang kuto manguda. Kagi miya kabuka. Sakanyang bu imalalam ba kaya bukaan nagyang kuto iikat sa gyang kuto ay niyan. Pitero nagyang kuto guardia abang katigyan nagiba o di nabang katigyan na piyoto lagyang kaiya ipapatong raka na ini sumbag agyang kuto mama o di nagyang kuto amang uda atigyan na kanabakan giba o di na kanabakan na piyoto lagyang kaiya mitatalirakan. Mata na tigyan agyang kaiya mirarantay rakan miikatarakan. Nabad na tigyan na miyawlug sa giyang kaiya aayakan. Miyawlug miyada sa giyang kaiya aayakan na aya miyad tiro agyang kuto mama agurdia. Na tigyan ko mga padiyan ilayan niyo ko nagyang kanan diter o nagyang kanan na mangudaw pure
Paman nami mamasasirano nakagi mabegeragi ang kutua kata tali. Udi nakapapatunga sagi ang kutua ain yan. Si kukielera nun, apaman na kanaba niya na piyuto lagi ang kutua, may papatung sagi ang kutua ain yan. Natialuan nira nagi ang kutua mga panday. Udi na pandiran, kaampaman mapatung agi ang kutua manguda. Nagi ang kutua kaya patungay ranon paman na peruman, kaya rantay ranon na peruman, na kagiyo kuplala ka wagi ang kutua manguda na lagi diyang paman, abadin na miyawlu gagi ang kutua rantay amiikat udi na mirarantay sagi ang kutua inian, na miya mamasapman agi ang kutua mga gurdia kagi miliran din. Apaman na kanaba kaya pati agi ang kutua manguda agi ang kutua rantay, nabadin na miyawlug sagi ang kutua lupa. Sa ini sugup man agi ang kutua gurdia. At na ilayan yukun agi ang kanan apkesu agi ang kanan na manguda. Aprantayan tanun apkulug agi ang kutua mirarantay ron apkebukaan. Naya paman na tiyaluaniran nagyang kutua mga pari, mga ulama, o di natigita nuwa pari malailmu sa giyang kutua darapairan. Ruhban. Paman nagyang kutua mga pari na ayayarang paman tiyaluan. Nakagiya ko makauma agyang kutua mga pari. Naya pitero iran sa giyang kutua manguda na tigiran na ala kawalida. Inuat tigiyan, bibiyaga panasuin na aka, yuto iniisiran nun. Inuat tigiran, babibiyaga giyang kutua ina aka. Naya ni sembagkiran na giyang kutua manguda amadada kapiran, na pitero yang kira na uway, bibiyaga panasuin na akan. Naya bu mga pagaria, mga bubayakan si ikuwaga maislama, miyatero agyang kutua mga pari, agugyang kutua mga gurdia, na tigiran na kadua fakadu'ahu al-ijaba, nagyang kuto kaya pamang niyagyang kuto inaka namin tabu sagyang kuto paman na oras at tatarimaan nun wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kuto pangani. Inuman kailangan na sumanga ina na igiraman to kabaya iyo. So mga loksa igira kabaya iyo, ama ko ama piya so mga wata iyo na pagpakadakalan ni wagyang kuto panganinyo si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Di ganop kada isa panginam si iku kambabawata. Kamau mabu agyang kuto oras apengnikas iku Allah subhanahu wa ta'ala na oras uto tatariman wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kuto pangani. Pangandakalan tano agyang kuto pangani si iku mga wata tano. Paman na ipamanganing kasiran sa kamapianiran sa dunia na ayamala nagyang kutua kamapianiran sa alungan na mauri. Nagumiyatiro pa nung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apadsagyang kutua dua tatarimaan na supangani o mga lukas si iku mga watairan. Pangani wina, pangani wama si iku wataian, nalagi demambu as supangani uwata si iku belalok siyan na tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yuto'y kailangan na di tano di mapakandek lagi ang kutua panganitano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kamau mabuagi ang kutua oras, apaman na giyang kutua kapengni kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala na oras sebesutua tateray manon Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutua pangani, na magatos ka porsinto na kekuwang kadin nagutarimaan Allah giyang kutua panganing ka. Ayabu amiyat tero agyang kutu mga ruhban, mga pari at tigtano, nagyang kutua kaya pamang niya tigyan o inaaka nagyutos oras at tatarimaan nagyang kutua pangni, naiman tuwa tigyan na miya kauma so tabang wallahu subhanahu wa ta'ala kebukaan ka o di na tigtano apaman na makapambalingan ka sa agyang kutua darapaka,
kapaman na dia mi kega agyang kutua paman na kapetung Amerika o di na kaperantay Amerika. Nagyang kutua manguda na penutulan yan piakam belingan ako iran sa giyang kutua darpa giyang kaya darpa ami. Nagu inunutan ako iran panatigyan sa giyang kutua darpa marani si iku mga ingdu mga Muslim. Nagyuti paman na tutulan na giyang kutua manguda sa giyang kutua kaya pakam belingan yan si iku inaian. Nagu miyakaligtas kaniyan sa giyang kutua kabibigaw na giyang kutu mga dato sarog. Mga pagarya, malaa kekuatan sa yan dauan sa giyang kaya panutulatan sa giyang kaya manguda o giyang kutu ay na iyan. Pederu giyang kutu paman na sopangan ni uwi na si kuwata iyan na tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kutu baka basa Qur'an di tanu dinab kada isa panginam. Sa kabayatano apaman na makuha mapiyas sa mga watatano na si itano di pamangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagumiyalay tanu agyang kuto bebaya agyang kuto ina sa agyang kuto watayan. Sumamuso mga wata na iya pipikiran niyo nadaaban niyo lapis kung mga ina iyo. Sa agyang kuto gagawiran naguranoniran si arkano. Nadini watan tu pepekawid akala so pamikiran ng mga inaiyo. Daalo kasaba aya kabaya iyan si ikwata iyan na bagyang kutua marata. So mga lokas tano na ayad na kabaya iran nagyang kutua kamapian tano ang mga watairan. So balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sama da kalamapia panganing ko si ku Allah akiya sabutan tano pipi agyang kaya tutulan tano iman tuwa kagagawi nagu kaya ko antano sa mga dauan sa sila manakan sa kanwa mga pagariakan adi mentay sa giyang kaiya paman na oras paganayro na sila manakan na giyang kaiya pagariakan na si giyang kaya bubaitan wa si Normila Jamail giyang kaya pagariakan na alim si Zubair Madali pagarian na panguntakan sa giyang kana na mga bangsa tanusan sa Palawan sa makapagumra kanta makapagumra inshallah biid nila sama na ya na magaan din nagyang kaya Ramadan na panganing tanong si ku Allah subhanahu wa ta'ala makapagumra tano mapagtano si ku mga tawa makapamagumra lagi na napsalam na kan nagyang kaya pagariya ka na si Mustafa Musiba si Yasin Fatma Ali nagu si Anisa Palman, si Rohania Katkat, agu si Bibi Umay, agu si Bin Nur. Salam rakano si Hamza, nagu si Lex Biguro, agu yang kaiyanti akan na si Hadja Anisa Abu Bakar. Salam rakano sa na mga luksami sa Pantawaragat. Lagi dia na si Wafa Sarikala Enter, salam rakano si Salik Ampuan, si Ihsan Magumnang, si Khalid Sarip, gaya pagariakan salam rakano mga pagariakan nagu si Jinril waalaikumsalam lagi na napsalam tano na si Anisa Mangundakan Tuminuray nagu giyang kaya si Aslia Ambulo si Aileen Rauda nagu si Ivan Sarip giyang kaya bapaakan ada salakaw kay Engineer Jonathan salam rakasan bapa pagning ko si Allah mapipiyatan ulangon nagugyang kaiya pagariakan sa Riverside si Alex Managsa si Sumaya si Masabar Gendel Kosain si Adnura Mimbeta salam rakano si Hadja Raihan Jamal Malawani si Muwafaq Din Amir si Ibn Mubarak salam rakano sa na mga pagariakan si Aliuddin Akmali nagu si Habiba Marhum Sar, si Amik bint Akas, si Naira Binito Marhum, nagu si Latifa Isan.
Agyang ka iya pagari, agyang ka pakais, agyang ka iya pagari ka na si Alex Managsa. Uban ng bidaan, agyang ko to kapterima upang ni o lokas si kuwatayan, naguso pang ni o wata si koloksiyan na dead na ba niya ng bidaan. Agi pagalindinan na miyater unabitan wa Muhammad abas sa apangan ni uloks kuwatayan, naguso wata koloksiyan na terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Salam na kanagiyang kaya pagariya ka na si Walid Abu Bakar, si Janna Nur, nagu si Al-Gundel Mala, si Salik Ampuan, nagu si Abdul Halim, Alawya Abdul Ghafur, aguyang kaya si Rifa Ahmad Hamud Way. Siya tanong buto man ang mga pagariya, agyang kaya mga tutulan tanong na ino ka insyaAllah, na si ko mga pedoras tanong na napsumpatan tanobu, agyang kaya mga tutulan na kakuan tanong sa mga ndeuan na mga pipiya. Sa perangkum nakas kanwa salam, wa alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.